Anya laki din! Da kayo magayam nanang, narabyan kayo nagkapan nyo. Ay, napanak man balay ta bursyaw. Napan ko sinarungkaran. Kasta kahit kumusta nga'y mata ni Tata Bursyo. Masyanak nga raw talaga asaan na makabangon. Adalatay jay anak kaida, kanisubsubuan da. Ay, kaasimat ang arod no kasta. Talaga alakayin ngamin. 85 taon na. Wan nga raw, ngamsapay la kumaatag, biyag pa iti napaot. Ay, wun ananang, tapno makikita na pa'y dagiti apo ko na. Ay, nangipang kay kumamot iti kapikan asukar ijay. Ay, wan anak ko, ariglado aday ta. Saan lang akapikan asukar timpan ko. Nangipanak pa iti biskwit kan gatas da. Ay, nasaya at ngarod no kasta nanang. Tapno at damot ti kapyun dagiti agbambantay kan kuana. Kaasimo ni Tata Bursyo, saan ka nun ang makabangon iti idana? Sino tinagkunay ti deta? Bakit? Kano napan ni nanang ijay balay da iti kalman? Napan namot sinarungkaran di magas dito idi paawed. Iso tinangibaga kanya, lakay. Kastaya. Ay, kaasimot Lakay nga mihinan. Wang nga road, 85 ti taon nan. Mapantantumot sumarongkar bakit? Kaasimot ni Tata Bursyo. Ay, wala kay. Mapanta sumarungkar intun Sabado iti malam. Apag isunto no agaputa iti trabaho. Wana. Gumatang tanto ijay ili ti isang putta ijay. Nakadumatan na ito grocery, Mare. Ayawan, Mare. Abas tumi ijay balay. Kanti ipan mi ijay ayan da Tata Bursyo intun malam. Ay, oo nga pala, no. Sabado ita. Naku na amapan kayong agasawa. Wan, Mare. Ay, sayang. Adamo nga may papanak. Umayak kumamot. Importante mga mi tilakad ko. Kalpasan ti trabaho tayo, Mare. Kat mapangkantua iti sabaling aldaw. Tinapatag at masarong karama ni Tata Bursyo. Ay, wun, Mare. Nakasingsing po da di alakay kanyak. Idi napigsapay. Wan nga rod, Mare. Iso akabayatan asibibiyag pa'y. Sarungkaran tayo. Saan ano matay tunji tao, sa tay lamap mapan. Oh, naimbaglaangan tanaranaan ka dito'y balkon yung agin indayon, Mare. Ay, wan Mare, rumabi imatan. Oras ti panagiin na. Isu nga daak dito'y Ag-relax man mo. Saan ka nga rod abisi Mapantaa ijay balay da Tata Bursyo. Intamot sumarungkar. Imo na itayon nila kay ko. Ha? Saan ka nun ang makabangon iti idana, Mare? Kan isubsubuan dalatan iti makan na. Kasta aya, Mare. Ay, pasensya ka na. Taadda kayam ti aramidak intun madamdama. Aglabak pa iti kawusmi. Anya? Da kayo latan ti mapan ko, Mare. Sa anak nga umay. Dagdagasek nito niya itay. Ngam nagrason nga adda ka no aramiden na. Idinto ta addala ang ijay balkon da nga agin indayon. Kano pengami na yan, mapandagi siya sumarsarongkar. Nadda masakit kalugaran tayo. Sa bagay, husto ka lakay. Uray siya kat awan pa'y napuutak asim marungkar da iti masakit. Ugali da nga gasawa. Di da mo ti tumulong iti padada tao. Ha? Nakunak deta, kaputa awisik mutla idi nila kay na. Amapan kami ije ayan da na ising. Idi masakit as bibiyag pa'y. Ngam ado arason na. Nga uray awan mo tar aramiden na ije balay da. Ay, una yan aya. Isuda man laang ti tao akasta. Oh, si kamot nina. Kasla na alimpungatan ka anak kari eh. Ay, uwan nga rod na anang. Nangag ko ngamin tinagpig sa nga unit ti ambulansya. Ay, wan anak ko. Imay da inala nila kay Bursyo.
Ha? Marigatan ka no nga umangas. Isu nga imawag adagos ni Berta iti ambulance. Ay, kastaya nanang. Sapay la ko mataagimbag adagos ni Tata Borsyo. Kaasimot. Sapay la ko mga raod anak ko. Kaasimot ni Borsyo. Anya, natayan ni Tata Borsyo? Uy, bakit? Natuluyan ka nung idrabi. Isumot ti ko nada di takaruba. Ay, piman mo. Nagkaputay di trabaho intong malang. Mapantay di ayan tilamay. Un alakay, mapanta. Mangdagas tantumatan itinatang ijay sentro. Iso ka pa nga isang pata ijay. Uy, bakit? Nasaysaya day ta na panunot mo. Ang mga no kayat mo ti makiumay inton malam. Ha? Ijay mat? Ijay lamay adi. Mapan kami ngamin kin nila kay ko. Mangitulod kami mo ang itinatang. Iso ka pa'y asidaan dagiti mapan makilamay. Ay kitbun umaya pa nga ron, Mari. O sige, tagigiddan tayo ang mapan inton malang. Ay gayam. Kumusta mo tiniton niya? Kaslado mangmangag ko asayang guseng Asaan ka no apulos napnapan ijay lamayan? Saan nga rod apulos mare? Duada nga agasawa. Anya? Jakman ammo kadagi jay. Kaslaawan bibiyang da iti kaaruba da. Di da ammo ti makipagrik na no addarigat ti kaaruba. Nagmayat mutan ti panag-relax mo dito sa ti balayo, pare. Wan pare, kakaiso na analpas man ti may sa aldaw at trabaho. Agrelax man. Napanak nga rod gimatang iti red horse. Ato'y man Isat mo pa ya? Kwa? No maminsan tulatan, pare. Mapantakid di ayan ti lamay. Mapanta mo agparang Anya lakid din. Saanan pare? Anya? Mapantandulatan inton maminsan ngal daw. Wala. Sikan tulatan ti mapan, pare. Intong maminsanal daw. Gumsyak, mapanak ita. Dadala ito'y natin nga ipangko. Kun imunang aminin da bakit ko ijay. Kaduanan ni bakla. Kasta ka di pare. Alang nga rod Ingkan. Sa anak nga umay. Inumag da ito'y napan ko ginatang nga arak. Una yung dagijing agasaw. Isudan sa laang tipulos asaan anap-napan ijay lamay. Uy, narod bakit? Manipod idi nagsakit ni Tata Borsyo. Aging ga itaan natay. Saan da anap-napan? Kaslaawan bibiyang da iti kaaruba da. Saan akasla? Talagang awan ti bibiyang da bakit? Naimbag kumamot no kasta unay abisi da. Ngam saan mat? Dahi tarod kahit. Sapay lablab san lagi ti tattao ida. Nagmayat ti pa nag-relax da di sango ti balay da. Na yan. Ay, dagi jay ti tao adida panunutan ti tumulong no agkasapulan ti kaaruba da. Anya laki din. Ayat. At namang mangagkuasa o ti kaaruba lakay. Anya day tabagait. Ibagbagada, apulos ka no asaan ta anap-napan ijay lamay ni Tata Borsyo. Anya? Sino tinakangagamit iti dayta? Sino pa'y kuma? No saan adag iti chismosa dito'y lugar tayo? Ay, una yun, aya. Anya kumatibibiyang da, no saan taanap na pa ni Jay Lamay. Di dalat tamapan no mapanda. Parikot da pa'y dagiti tao asaan anapan. Isumot lang ti kunakot. Anya lakit din, aya. No asino man tinakaibaga iti dayta, awan bibiyang na ako nagtumay. It's my choice, not them. No kayat ko timapan, no saan. Husto ka, idiray ta nga imbagam lakay. Nakadulakat nga amuda no asino man tinakaibaga iti dayta. Mapanak to no kayat ko.
Saan no saan? Nalabsak na to niya nga agasawa di tasango ti balayda. Agay ayam damot iti baraha. Kastaya nanang. Ay, una yun. At dadalaang di tang agay ayam. Ngam di da pa'y mapan ijay lamayan mo't. Dagita pay lang matikunam. Isuda dagiti tattao adi daan mo ti makipagrik na no ada matay. Uray man nga awis ko kinito niya amapan kami. Ngam kanayon nga agrason. Inton kwan. Lablab san laang ti tattao ang nagmayat ti panagin indayon da ijay sangwanan ti balayda. Ay, sapay la kumaa. Tadi dan tumot sa pulon ti tulong, ti kaaruba da no dumteng ti aldaw. Ay, panagpa-file man gaya man iti Certificate of Candidacy bakit? Uwan nga rod lakay. Nagatap ti kwarta ita. Awan makukwarta. Anya nga ta. No serkek ti politika. Anya? Wan bakit? No serkek ti politika. Ket mga baka. Ha! Sigurado. Iso ti pagbaknangan ta. Ken sigurado, ama papintas kunto da ito'y balay ta. Ayuwan nga agpaiso anya. Mayat man day ta na panunot mo lakay. At failak nga ruden bakit? Katuan anya laki din. Agfile kan. Saan ka nga agkapoy-kapoy Intong bigat maglaan bakit? Mapanak ang file. Oh, siga maggambar eh. Huwag pare, napanak nag-file iti COC ijay Comelec. Anya? COC? Huwag pare. Anya nga posisyon ti nag-file am? Lupon? Si kakit di mat pare. Lumaban man a kapitan. Wen, kapitan dito'y barangay tayo. Anya? Wen, iso adidak tuliplibatan nga iboto sa pare. Anya? No siyak to ti mapagasatan nga agtugaw kas barangay kapitan dito'y. Ha! Ikarik, papintas at dito'y barangay tayo. Daita ti promise ko, pare. Ay napaw, pagawa ng nibaldaw tumaray a kapitan. Hun bakit? Napan nga ro doon nag-file iti COC di kalman. Anya? Ay, anya laki din aya. Sino nga ta aya tinamnamaan na amang ibutos kan kwa na no bilang laang? Ay, pakawanong ko na manun. Bayan tayo lang ta. Ngayon siya, saan ko nga ibutos? Kas lalalok-lok ko, tibagik, no ibutos ko ni Baldo. Ay, wala kay. Oray siya. Diyak mo ila kaya nga ibutos. Amok ti ugali ni Baldo. Ibutos ko lang ta ni Manong Ibot. Nasaysaya at pa iti ugali na. At ayo managtulong ni Manong Ibot. Kumparakin ni Baldo. Makapaunlak man day ta adamag. Ni Baldaw. Nagfile iti si Use. Kas kapitan. Ay, anya laki din. Huwag nga rod nanang. Aramid na amin ti saan anasaya at nga aramid. Ngam naturudlat namat ang nag-file iti COC. Oo na yan. Hay, no siyak lang. Dak kayat nga ibutos no kwa. Ay, nagalas ti ugali na. Uray siya nanang. Kan uray nila kay ko, di na kayat nga ibutos. Itikas jay nga aramid na. Adaya nga mintimayat amang ibutos. Awan kunak tumag. At dalat tananang, ni baka na. Anya laki din aya. Hay, urayak la simgar iti dayta nga imbagang mare. Ni Baldo? Lumaban kas kapitan? Wun mare,
Makapaula nga ron. Di pala talo di labanan na. Kung nasaan lupon, salbag di mo. Un kumaa, kumare. Ngam kapitan ka numo. Sa pala kumaata, dati oras ang apula, mangibotos kinkwana, no bilang laang. 5 ko nam kidian. Diyos mio, Marimar. Hindi kasi diya, kinalas ti ugalin na, naramid na pa ilaang ti lumaban. No di kat nagaramid lang, iti pakaibabay na. Ay, madula ang abulan tinapalabas manipod na tayo ni Borsyo. Sa ita, si marunumanaan ni Antim Bilma. Anya? Anya timpatay na nanang. Nadinggi ka no. Insang pudamot nun ita balay da itay laang. Anya? Ay, makapakigtot magtanday ta adamag. Kat mapantayo sumarong ka rin ton madamdama anak ko. Una nang, urayan tala ang asumangpot nila kay ko. Sigurado akayat na matday ti umay. Agawid akpay nga rod tayo nakagsukat. Dagasan kayo inton madamdama. Nada. Ni Baldo mo tiyag sa Saudi sa ang anak ko. Huwag nga ron nanang. Ay nanakaskas daaw man. Italaang nga adda dito'y ayan tilamay. Ha? Simbag nga oras ka na kayo amin. Nga daita nga oras dito'y pagtaangan, dagiti masaknan. Awan di sa bali ang maibagak. Nadiket condolences. And please, vote for me. Iti tayo incoming election. Anya? Imaylaang dito'y. Saan ang makipagrit na? Nudikat kag kampanya. Ay ti awanan baeng. Paasit gakman. Excuse me, Baldaw. Pasensya ako man ha. Ngam, basit la kumamot a respeto. Saan kamot gayam nga imay dito'y lamay tapno makipagrik na kadagay tinamatayan. Imay ka, tapno dito'y kangag kampanya. Ay, anya lakit din, Baldaw. Ay, kwa. Iti kasta nga aramid mo. Awan, timayat amang ibotos kan ka. Sigod mo't ngamin, asaan kang umay no adati kastoy alamay? Italang akong di umay ka. Gaputa umadanin ti eleksyon? Ay, salbag ka. Anya? Nakababain, ti kasta nga aramid mo. Pakibagamkin nila kay mo, pasensya iti inaramid ti inakkan kwa na idirabi ijay lamayan. Ha? Saan nga min anasaya at dayjeng aramid na? Anya ti pagbagang, sikanin na. Ada ka magayam. Ti kunak, pasensya iti naibaga ni nanang idirabi ijay lamay. Ang amput no matimbaga na ka saan na yan? Anya? Sigod asaan ka amapmapan iti lamay. No adda matay, adda kayo laang dito'y sangwanan ti balay yung agre-relax. Sa itang umadanin ti eleksyon, mapan kayo ijay, sakit ibagam a condolences and please vote for me. Ha? Nagawan abain mo. Uray anyaman apasken ti papanam amapan mo pagkampanyaan. Awan lata ti mayat amang ibutos ken ka kunak tumut. Nagalas ti ugalay mo. No apay ngamin ang nagturad ka alimaban kas kapitan, ha? Nagpuskol tarupam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ne, apay nga itakala ang berteng. Ha? Siguro nagapu ka man ni Jay sugalan anya. Ay, una yun ay ati kastaw. Kasangsang pagkapailangan, paspasungadan na manan iti ngaw-ngaw. Anya? Kat anya nga rin iti kayat mo nga ibagakan ka.
palakpakan ka, iti kastangar aramidam? Ay, saan ka pa ang matatao dito balay? Gabuta ka na nga sugalan kayan mo. Ha? Ay, apo ay aberting. Di ka pa lang alaan amin agamit mo dito balay. Alam amin akawas, ulas pungan mo. Tayo kan nga agnaad. Anya? Makauma ti kastang ugalim. Awan lang nga rodan, tinataggat at trabaho. Ngam naglaing ka pa lang, agsugal ka na ginom. Ay, salbag kiti ti kastang asawa. Pangasim man paray. Pautangan na man pailaan. Ha? Na baka ngamin iti sugal iti kalman. Pulos nga awang kwartak ita jo. Kasta ka di. Kat, manungay ti utangam. Kan kaano ti panagbayad mo. Uray pautangan na pailaan iti uray 30 mile. Di ka madalagan ta saan una yung mabayag ti panagbayag ka. O sige, pautangan ka. Nung pangasim ha, tanuan niya tungtungan kat isa ha. Diyak kayat ti mabayag unay ngagbayad. Huwag ka day. Di ka madanagan ko naktumay. Mangibaga ka nga rod iti husto nga aldaw a panagbayad mo. Umuta iti 30 mile bayadak kalpasan ti talo alawas paray. Mala, mabiit lang ta mga ramid ta nga rod iti kasuratan pare. Tadakkel met agatad tot utangom. Anya? Imutang ka iti kwarta ni orang? Ay, una yan, Berting. Kunam lamot nga o da pangalaam iti pagbayad mo. Danag mo na aya. Sana nga umutang nawan mo amo kapag bayag ka. Nyalaki di mo dati. Anya? Ay na, pagpuunam laday ta iti sugal kunak manan. Tangiwa mo mamay. Anya? Ala, alam ki din dito sa ngaribaw. Tingga gumatang iti si daing. Gumatang kay iti kang gudwa kilo a bulalaw. Ang reman, oh. Apo, kunamlan asino amang ibabaon? Kapula ang tada kwartam? Kasla ka don? Kasla don Berting? Ay, salbag kide. Ang laki din ning kanta na makikigo pa kun iti sabaw, oh. Oh, paray. Siga magayang. Yan masapol mo ngay. Ang mga nunawaya ka inton bigat paray. Ha? Tapay paray. Ayaban ka ko mga makibuhos si Jebalay. Kurang kami ngami. Upat pa tao ti masapol ko. Tapno malpas ko madagaws. Kasta aya. Ay na. Pasensya kang paray. Tadyak pa'y masango ngami. Ha? Apay, da trabaho minton bigat aya paray. Awang makili. Madang amin papanak. Saan ko maamabaling ngay tantan paray? Kasta ka day. Ay, pasensya ka na talaga. Numaminsan tulat na. Ingka padasin ni pare ambaw. Bareng awan papanan na yung bigat. Una hindi tang aramid mo, Berting. Apay manin aya. Nagkadkad ka, iti trabaho ayaw awis ni Lando. Gapula ang tada kwartam ita. Anya? Anya laki din. Apay, sakan tulag trabaho no maibos na ita kwarta nga inutang mo kini orang? Nakadulaki man ang ibagbagamon aya. Papanam ko mga rod inton bikat. Taday tamo timbagam kinilando. Mapan ka manan iji sugalan? Di ka kadiro manirit ang mga abak amay. Kita am kit diretso ti pangabak ko ita alawas. Anya? Kat, daytan ti makagapo asaan ka nga trabaho? Ay, laklakayan kan Berting. Isimpam kumamot ita panunot mo akilo. Nya laki din. Ha? Ay, naimbagtan na ranaan ka, Berteng. Mapanak ko maijay balayo ka. Ha? Apay ayama inana. Amang ano nawaya ka inton bigat. Apay nga raw. Tangdanan ka kumanga agbunag itinapuros abunga ti karabas sa ijay bangkag. Anya? Nagpuros kami ngamin itay. Ngam saan mi anabunag. Isu atang danan ka kumano nawaya ka. Ay, pasensya kayo, anak. At nga min napatag apapanakin tumbikat.
Isojak pa'y masango, iti makitanggan. Ay, kasta aya. Wag, padasin nyo lang, ni pare ambong nana. Sigurado kaya na dahil iti matangdanan. Ay, one man nga raw. Thank you rata. Mawalan nyaman na. Kastante kayat mo ataray tibiyag mo, Berteng? Anya ka di man na ang ibagbagan, bakit? Ay, bakit tarupam? Di mo kahit tiyag trabaho? Kabuta ijayan sugalan ti ayan ti balay mo? Salbag ka kiday. Aday ta ka manan ako nakaon. Ada palaganas mo nga agriri ka kanayo mo ti pangabak ka. Nyalaki di yun. Di nak man sungbat-sungbatan na kasta. Apay, agnanayon ang mga baka. Ti sugal, no kasano ka ado ti pangabak mo, mas adon to pa ti maawan kan ka. Nanggalas to mo ngamin, titabas dahi tadilam may. Apay ngamin ayat ka sa tibagbagan. Nyalaki, aya. Saan ko nga ibagbagalang daytoy? Taiso mo ti pudno, saan aya? Ha? Oo na yan. Saan mo akal ti agtrabaho, gapulang iti sugal? Ha, kitaag to lang, Berting ha. Kitaag to lang tilaing mo, salbag. Kaya't nga tanila kay mo, ti makitang dan intod bigat, minda. Anya ko mati ipaaramid yun na. Isimpa, di bubong ije kusina, may. Nalkab nga men, kaputi nagpiksa nga angin. Kasta yan, nana. Mala, ibagak tukon kwa na inton malam. Un man, tano kayat na, umay lata ije balay, tapagtungtungan me, numano ti tangdan na. Wan nana, ibagak kan kwa na. Ay saan? Yan laki din kaya? Mangsapul lang, ti sa bala mangisimpa ti bubong naman ito. Anya? Busy ako. Anya ko mati pa kabisbisi am. Busy ka, ama pa nagsugsugal, kasta ka di? Anday ta ka manan ako nakaw. Kung namumala no, saan ka may ranrarod mo ti pangabaka may. Nyalaki di mo datoy. Anya? Ay, nagalas a talaga ti ugalim, Berting. Ay basta, no may mananda dya bakit ibaga mamang sapol iti sa balit ang danan na. Ibaga madya masangaw oh, mawatam. Papanam nga ay Berteng. Nagsapa ka mag. Ay, kwang, di talang igid na na. Adala mapang kwaramidon, di ta? Damag ko akan ayon ka na ti pangabak mo iti sukal ka. Ha? Isumot lang ayam, adi mo kayaten ti makitang dan tanagdadakkel ti pangabakam iti sugal. Inahan naman, tismosa to. Ay ket, balatong arudan. Ala ka mapangkalatag mirinda, ay tersina ni Manang Duna. Mga lakayo lang iti ulayan niya. Ibagayo lang tinagang kaw, tamapang kuntulatan bayaran. Anya lakit din. Dagita man. Wala na. Api, just, ayan. Malaing kayo, tinamutayin. Hay, unay na iti kastan. Hay, talaga, salbag kide. Salbag tumanay nitong maramdama. Salbag tumanay nitong bigat santo ang ganal daw manay. Una yan. Ha? Apay akasta ka nagawid. Anya man ang ti pag-uong tam. Ngam sa bagay. Apay pay lang adamagan ka. Kat may salaang mati kahit asawan day ta. Anya? Di ko nam kinde. Naabak ka iti sugal. Iso akasta ka nagawid. No sa anak agbidto. Inton bigat ti inkarim apa nagbayad mo kini orang iti utang mo niya. Ay, una hindi. Kasi pan nakaabak ka. Gulpi mo tayo. Parikot ko no pangalak ti pagbag ka ko ni orang itong bigat. Una Saan asyak ti pangibagam iti dayta? Makaamo ka iti biyag mo. Hey, Makaamo ka no idarom na ka ni orang kapulang iti utang mo. Kasanungay pare.
Idi kalman ka pa'y urayan nga umay ijay balay. Ngam saan ka mat ngay may. Kasanon nga ijay inuutang mo kanya. Ha? Ay, kuha pare. Ampay kami ti pagbago king kadyo. Anya? Ay, saan ang mabali na pare? Wala. Nagsaritaan tamot nga ita ti panagbayad mo. Kan isong tinagpinirmaan ta. Sana ya? Pare. Sika lang ti pinautangak nga awan interes na. Isu asaan kumamatakas na pare. Ay. Sana kasta pare. Tano umutang kayo. Naglaka akasarsarita. Ay, pare. Amang no mabaling nga ikan na kiti, uray limangal daw apawayway. Pangasi mamay. Agtrabaho kitan, tada ibayad ko king nga. Alam, ikan kay tilimang aldaw apawayway. Ngamnukal pasan tilimang aldaw. Kat saan ka pa'y amakabayan? Ay kat pasensya. Talagang idarong ka. Anya? Aday ta, idarumdakan ga po iti utang mo. Ay, bakay. Ay, bakit tarupam? Salbag ka kide. Anya pa'y lang ti aramidam. Di kakot mapanmang sapul iti panggadam tada pagbayad mo kini orang. Wang bakay. Ay, nak. Ay. Pare ko kuno sa dino, ti panggala. Ita nga awanan ti kwartam, gaputan na abak amin iti sugal, mang sapul kan iti panggadam. Ngam igada kwartam, agkad-kad ka, tunggal ada umay mangayabkan ka. Bakay? Yan laki din ayan itang ugalim berting. Sa kalag trabaho no awan kwartamon. Ngam no adda, kunam lano si kati kabaknangan na parswa dito lubaw. Ay! Si kamot gayang berteng. Rabrabi imot nga umay ka ngagtuktok tao. Ay, una na. Imayak na damagan kayo kumano, ada pa ipabunag yung akarabasa. Ah, Ha? anya laki din. Ang tagtagainap kan sakit day. Ano matagtagtagin eh? Naman. Nabayagan dyan na panak ijay balayaw apangaw-awi sakken ka nga agbunag iti pinuros mi akarabasa. Nana. Siguro, awanan kwartam, isong agsapsapol kan iti panggadam. Ay, awang nga ron na. Naitatipod na. Pare ko, ti pagbago iti inutang ko ita. Mabutay nga, amay daram na. Anya, apay, awanan ti pangabak mo iti sugal. Nagluko na rin. Awang nga ron na. Nagulpian na abak. Hindi naman sampay nga alalaw. Nagluko. Anya, ay, dayta ti pagnakmam. Apay, kanayon ayang amin apangabak ti ita ti sugal. No kasano kaado ti pangabak mo, doble ti maabakken ka iti sabaling aldaw. At daya tinapuutam abimak ng iti sugal. Awan, berteng, awan. Nana. Laklakayan kan. Ngam saan pa'y anaisim pa day tapanunot mo mag... Anya lakit deng. Ay na. Pare, si kamot gayang. Rabrabe, ngamimay ka. Abay ka di pare. Ay, pare. Ang mga nod dapat mabuhusan itong bigat. Diyan nga iawawis mo kanya, hindi namin sangal daw. Anya, mabuhusan nga ibagbagan mo pare. Awanin nalpasan, hindi pa napanalawas nga inilipas may. Anya, kastaya pare. Nakaskas daw man ngagsapsapol ka iti panggadam, arabrabe pare. Siguro, awan pagsugal mo na niya. Anya, si kaki di mo pare. Letwan may, ado ti mapanigi balayo iday. Ang mga uawis king ka iti trabaho. Nagkid-kid ka. Taado kwarta mapangababa kami ti sugal. Ha? Sika talaga pare. Sakal ag trabaho itan. Tawanan kwartam. Ay, pare ko kung amin ti pagbayad ko iti inutang ko a kwarta ni urang pare. Nagya makabayad ita alawas. Idarom na. Anya,
Ay, unay. Nagutang ka lang iti insugal mo, isaw. Ay, inayan. Si ka lang di kasta pare. Rabi pa lang magsapsapol iti panggadan na. Anya laki din pare. Ha? Ay, kunaklaki din no asino titong manok to. Si kamot gayang bertain. Anyat masapul mo. Ay, kuwana na. Imayak na saludsudan kayo kuma. No, dapay lang ginay bagayo kinibagakaw. Ngay para medyo abubong ti balayap. Aniya. Ay, parbangon pa ilaang. Gamday tati umay mo damdamagan. Ay, unay kan. Kaslawan mo ti bigat kan ka, bertain. Kung amin na. Di ko nam Laki kiden. din. Awanan, di kwartang may sugal mo. Sunga uray parbangon. Kundi sapul ka, iti panggedam. Saan ko pagsugal ti tangdang ko na. Pagbago ko may tinutang ko kwarta ni Ura. Idarom na kami no sana ka makabayad iti alawas. Kat, insugal mo mati kwarta nga inutang mo kun kwa, nasaan aya? Anya laki din. Ha? Ayawan, nalpasan ti bubong may. Ako nakatarimnum kuma. Tinarimaan ni Bursyaw. Isoon tinayabak, tadi mo matkayat. Anya laki din. Nagmayat mo tanay nga aramid mon berteng. Sa kalag trabaho, no awan kwarta mo. Ay, awan mon berteng. Bakay. Di ka di mabay ni tikas tangar aramidam. Uri rabi mapan ka ag tok-tok-tok iti babalay mapan ag damdamag no aday paramid da. Ay, Idi, nagsasaruno ti aga-abgan ka, agkad-kad ka tada kwartam. Ita, nga awan apulos ti kwartam, kan awan pagbayad mo iti utang mo, kundi sapul ka iti panggadam. Anya lakit din na itang ugaling. ay, gusto ko mamutin. At ang ngaw mo pa ka ba? Nga ba na? Magparparikuta lang aruring. Basta pa lang mo ti bagbagamay. Urayim kit di, ati panangidarom ni orang kan ka, tapno agnakam ka mamimpinsan. Sangwam day ta, asikalaang, tasikalaang mo't imutang, san pagkiday. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Hello, Manang Brenda. Ay na, nagbayag kan asumungpat. Kano nagadumat kami di customer ko dito parlor. Kasla damat emergency nga ibagamat. Talagang at emergency. Oh, anya kumamatay ng emergency. A-graduate ni Dandan. Ka? Oh, di mo nang agkembaga. Nangag ko, sana katulang. Anya kumano graduate. Grade 6 lang, mat. Paggraduaran na. Kaya't ko nga agrampa iti graduation ni Dandan. Paapalak ni Glenda. Ay, da ito'y tigatang agaw ninto no agradwar ka. Mayat mutlaang ka day. Anyamot day tangay, mama. Adamot siling-siling na. Sapay naglabaga. Day, at iso ti mayat, tapno masisirap day ti abrenda. Nininang ko a Brenda. Sisirapok man inton aldaw ti graduation mo. Day di aninang mo. Anya? Mabisina kun, mama. Ay aguray ka, tasaan na pala nakagatang iti heels ko. Ag-heels ka? Kigtutok day di aninang mo. Sa dino nga tati nagmayat a paggatangan iti heels. Puro matlaparakan katigat-gatangan tan. Jay ngay mat usarak nga graduar, mama.
Nakagatang ka din iti usaram nga graduar, Carla? San pa'y nga ron? Si Kangay. Sapatos pailangan ang isit tinagatang mi. Nimot mamangamin. Bado na lang ang tiginatang na. Ni mamakmat, kat agrantalaangan iti pagbado na. Ay, apay nga tang. Kaslasan mo tin ngagtungtungtong ni mamamkin ni mama. Diyak man na mo. Dandan! Ay, ayaban na ka ni mamang mo. Apay mama. Umay ka man dito. Agay ay ayam kami pa kin ni Carla. Umay ka dito. Diyak kayat. At the ice cream. Ha? Ada ka no ice cream. Ay, agawid akon Carla. Umay nakmat ikan iti ice cream, dandan. Wen, aguray ka dito itayalaan ka. Anya ter aramidam ijay. Agay ay ayam kami kin ni Carla mama. Saan ka amaki ay ayam kan kuana? Apay saan ngay? Basta, saan? Kitno ni Carla ti BFF ko. Anya a BFF? Best friends forever. Ay, mama, jay ice cream ko ngay. Urayan ta jay lumabas nga agla ko iti ice cream. Kunam nga da ice cream. Ne, papanam? Mapanak makayayam kin ni Carla. Awan matlayam ice cream. Ay, ang subli ka dito, idandan. Saan ka narumot? May isa, dua, Apay ay asan mo kaya tama makayayam kin ni Carla? gaputa saan ko a BFF ni mamana? Nawatam? Ay na, nasapan sa una ay ngagpapintas ka. Ket makalawas pa sakbay ti graduation dadandan. Siguraduak laeng. Tadyak kayat apangitak inton kaaldawan ti graduation ti anak ko. Wen ngam no cutex sak itan, dagiti kukom, ang mga numatuklap da no aglabaka, ken aginaw ka, ay nagalaston. I-double layer mo nga min atap no saan amatuklap adagos. Ipapilit mo? Jay adda design na ti kayat ko a cutex. Jay kalalagdaan. Nanginatigas jay. Ay bayadak. Anya kalakit din aya. Alagpili ka nga rudan, no anya akulay ti kayat mo a cutex. Siyempre, jay sexy Anya nga ruda kulay. Agi-rekomendakan ata si kati expert iti kakasta. Ay jay classic red, ti bagay kan ka. Red? Oh, sige, dayta nga rudeng. Agbuya taman iti karton. Dandan. Sige, agtugaw ka dito'y abay ko. Ang mga nuagungot ni mamang mo dandan, numaamuan ng adda ka diti balay. Awan ni mama. Napanan na, Mapan ka no agpaparlor. agpaparlor. Kat mabayag pa'y mo ti graduation. Dandan. Si kanta agpili iti buyaan ta. Sige. Iyawat mo kanyak dayta remote control. Nina, agpapintas at talaga dayjay babay. Agasam man, agpaparlor pa'y gayam. Sana balit at damot ang gown ko. Ay, una yan na nagsakit ibukod ko. Yun at ko pa'y man biit. Ne, apay asim marden ka amang cutex kanya. Ay ni manang mat, aginanaag mat, itayak pa'y anakadumog amang design karagito ko kom. Kat agbayadak mo. Un angem nagrigat mo dahito ipapaaramid mo kanyag. Agasuman, tasabsabong tikayat mo a design dahito cutex mo. Sabsabong nga dabulong na. Agasuman dahita apan ang parigat mo kanyag. Mabalin akabilang pa'y itisiit na. Siyempre, rosas skirt. Oray may salaang asiit.
Ay, patayan nagsamatan, manang. Nagapwam, Mike. Lakay, kitaam dagitoy kukok. Ay punay mo tinalabagan ang nagita cutics mo. Kitaam nga min analaing Manungay ti pa nagbayad mo iti dayta. Kitaam ko na. Agdamag kiding. Tanya ko mati makita. Nangina siguro dayta pa ng cutics na kanya. Kitaam taadda design na asabsabong arosas. Oh. Ha. Adda bulong kan siit na dagita. Oo, musta nga na. Ay, sumron sa amot tintikin na brinda. Ingkakit ang lutong. Anya? Ay, nabanbanno ka nagtrabaho. Siyak pa lang ti ibaw mo nga glutaw. Maperdi nga ro dagitoy cutex ko. Sa anak amabalin nga aginaw. Agluto ko naglaba. Aging gaasaan amalpas ti graduation ni Dandan. Mama, nakaturog matin ni Dandan dito'y sofa. Ayun, kasano nga rod daytan? Baybay antan ang maturog laangan dito'y balay. Ay saan ang mabalin Ang mga nubirukan day di balay da. Mapan ko laangan ibaga kada mamakan papana ang nakaturogan ni Dandan. Ay apay nga ramidam dayta. Saan ka ang mabalin ang mapandita balay da? Apay nga min, mama. Ay saan nga rod ang mabalin? Si kang nga roden at timang ibagakin ni mamana. Total, kumarimat. Nagkunakan ka? Saan kayon nga agkumari? Ay saanan? Ay, agkalaban kayon kinininang ko a Brenda, mama. Napananangay ni Dandan. Di nakitaan itikas tatadya ka mo. Inununan pa ngamin dito nagpapacutics kay. Siyempre, graduation gayam ti anak ko. Jackie din nagpapintas. Kahit ayan na nga ro ni Dandan ngay. Ay na, daydi at talaga nga ubing. Tila papanan na. Ang tabiro kay. Pangbiro kan tangay. Kaya di tabalay ti kaya ayam na. Di tabalay da Carla. Kanya pa'y ngay. Ay na, amom anabayagan asaan kami nga agtungtungtong kini Glenda. Mala, siyak ti mapan. Saan ka mapan? Kahit kasano nga ro ni Dandan ngay. Kaya ni, inya oras ay. Mama, adda ni papa ni Dandan. Imbaga man nakaturog ni Dandan? One, bagkatan na kanon. Maring Linda, iawid ko ni Dandan. Aywan, sige! Pasensya, ta nakaturog mo ito dito palayaw, maray. Aywan, yawid mon! Mama, apay adi mo kaya't asangwan ni papa ni Dandan. Ay, agulay magkakarla. Ing kakit dilok ka tangjeri daw. Unay ka dayto nga ubingan aya. Tanapan ki dinaturog ijay sabali abalay. Awan ka gayam dito balay. Di napandita balay, ti karoba. Ay di nakpabasulan. Panaw-panawam to mga main. Ita, agreklamo ka, asaan mo anasangputan. Napanak nga rod nagpa-cutex. Apay asaan ka makauawat aya. Ulit-ulitam ti bagbagam. Ita, asino nga itaginaw? Siyak, tinaglutaw. Maperdi nga rod dayto'y kukok. Nangina ti pinagbayad ko dito'y. Iso nga ka naginaw. Nyalaki din na yate kastoy nga style mo. Baduy, anya mo day taabado nan. Sapay nakahils. Di nan samot amo nga ipag na. Mama, intan ang tugaw. Agure ka man. Ay, anay ko. Nagsakit mo dagit ako kung mamaisagi dito'y kudil ko. Nagatidog ngamin. Kasla ko ti witch. Anya ang witch asasawamot. Kasla jay binuya mi kin ni Carla. Nga the witch na.
Akas iti day takukum. Mama, parta kamot ati magna. Tadatan dito itong nga ti stage. Ay, sus, mama. Mabadda ka mo day tagawn mo. Ay, napisan nga tigaw ko. Ha? Nagatidog tumat ngamin. Natukol pa yun to heels ko. Kaba ang bainan. Hala, nagatindog na yung dagiti ko po ni Mamang Kudandan. Wan nga rod. Kasla ko po ang gagamot. Ay, sika, kayat mo tagamudan ka bakbakutan. Ay, abay, binutang mo nga dagiti tao, mama. Ibaga nagayam nga gagamudak. Kato nagatidugmat ngamin nga agpaiso dagiti kukum. Agoray ka man, talumabas dito'y abay tadakar lakan mamana na ibabain ijay tengat iste. Isuro nak iti pagnaakar la. Tani mababain na kay parang na iti rupa. Apay nga'y akal kalubam mo day tarupam. Asina ko tinagsao. Siya, mabain ka, anatukol day tahils mo, ken napisang pay day tagayadan tinagatidog agawn mo. Mama, apay nga papaam ni Ninang Glenda. Apapa kaya mo't. Kuna madakas ni makiapa. Apay nga isika. Ah, iwan anya. Ay, kumari Glenda, agawid kayon. Wun ata na ibabainak mo to. Ay, kit agigiddan tayon aguray, awaga nila kay ko. Taglugan tayon ijay tricycle ni. Mabalin mare. Katuan Si Kakit Dim. Sige man nga rod mare. Thank you Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.